lingkod. Asa mo to? Babang. Kaya? Kita. Sige. Lingkod lang siya, lingkod siya. Lingkod siya. Pero kamay. Try lang ka, boss. Lingkod. Try, lingkod. Magpahagit ka, Col? Hello guys, this is Eric Hilot of Vigo City, Davao del Sur, Mindanao, Philippines. Welcome to my channel. Welcome to my traditional hilot with Hilig. Ayan, shout out sa first viewer. May buntag. Tanggal na lang mong kuhan, kaya parang di ka makaginawa ka. Hindi mata kaginawa na face mask. Kaya talaga, adara ba sa ibalik ko kapasal pa. Oh, na, unsam na mong pamati. Kanang good, kanang nakoy na lisa diri ba? Pag nangipit niya, anak na ko ni anak sa kita yan na. Oh, nalisa. So pagbangon ako nga nabili. Okay. Wala ko problema kung kuhan. Wala ka ma-stroke? Na-stroke ko. Oo. Mapila naman nakabuwan? Kuhan na. October, November, March. Lima na. Karon nga October? Oo, October 30. November, November, December, January, February, March, April, 6 months na. Karon. Pero pagka-stroke nimo wala ka ma-admit? Ma-admit ko eh. Bigay ko kakuhan. Bigay ko lingkod, maana ko. Probita na ron. Pero nahilot ka. Nakuha ko na. Kapila naman ka nahilot. Mahihap pa, mahihap. Taminaw ni mga pila ka katao ni Gunit. Walo ko kahilot, walo. Pero isa ra ka manghihilot. Lain. Pila ka manghihilot? Tulo. Sige. Kaya karon ang konjo ni mo ron, ang kaning tiil nimo. Okay siya. Akong gimulo magud kaning naipit na ugat ganin. Sakit siya. Sakit ko mo di gani maana. Pero kabalo ka, naon, kabalo ka. Kabalo ka. Isa ka daw kamot, kani isa lang isa. Okay siya. Kani ka nang i-try dag sa kaasa kutob. Ana ra. Sakit mo gud dire. Pero ang saka ay lang kuniti kanang asa lay kaya na mga maangat. Ana ra gyud. Pero pag iangat nimo dira sakit. Dira wala ana. Sige. Unsa pa lain nimo kuan gawas ani na stroke ka? Ana ra gyud, wala lain kuan likod. Pero man dire ko daw. Sakit po siya. Dili mulmol, Ang kanira mga dili ngalay, dili panhod, kanina banod sa kamay. panhod sa gamay. Di ka nagabasa sa unak? Ha? Di ka nagabasa sa unak? Saman. Kanang udto hapon gabi himasa hapat unas ligo, Ko ano masa lang sa idi. masa lang. Di ka nagainom. Isang gamay wala. Dili sigarilyo. Very good, sige. One water naman ako ginainom. Ha? One water. Sa una, Hindi ko nagainom. di ka nagainom sa una. Maayo. Sige. Basayan. Kaon ka basayan. Wala ako nagkakaon doon. Dati? Kaya asmahon man ko. Sige. Asa kayo mong balay? Sa balotakay, sa lusungan ni Sige. Ayan guys, shout out sa taga Balutakay. Pasulod ila Sir Inyeng kanang sa Bungano. Kanto atong Bulaluan. Kanto ba Yung sulod. Sige. So ayan, shout out diya sa taga Balutakay nga Digo City. You know? Balutakay, Digo City sa to silikan best po sa inyo nasi si Ma'am Dere. Pila gyud pagdaro nimo? Karong July, 62 na ako. 62. Ayan. 62 years old, no? So 6 months na niyang kanina stroke. So ato tabangan nga maayo ina man sa pagkampo. So Ginoo, may nasayod kasi ko Si Gaga may nagpunta mo. Siya nag-consume ba? Istoryahan mo? Ang Gaga niya. Sige. So, siyempre tanang nga mo do order ato ang tabangan nga mamaayo, inabanan sa pag-ampo sa Ginoo. No, kasi siyempre na hindi mo pwede guwa kay Ginoo. No? Nagakuan mo, kanang turim-turim. Urim-urim, ako wala nang urim-urim. Kung unsan na ilaha, ako aampo. Okay, di pwede og di ta magampo. No? Wa na tay Ginoo, di ta magampo. Mukaon bitaw ta magampo man. Anong uban ba kayam-yam? Ambot ko sa nila ha. Wala mo na kayam-yam, mag-ampo lang. Ampo ko, karang yam ya ambot sana siya. Ampo ta kay
Kung di ta magampo sa Ginoo, wala na. Kita na maayo. Nag-ambot ito kayo. Oh. Kita na hari. Kaya wala naman tayo Ginoo. No, so di na pwede. No, so ana lang, usay ug madako na ginansya na to makalimot mata. No? Pag mo asenso na makalimot sa Ginoo. No, di ba? Sa pobre pa, sige panawag o Ginoo. Paano ba naman makutinto? Ito ang kuwaro, tinaan. Oo, kung sa'yo na, siyempre manawag ito Ginoo. Ana rin Ginoo. Ayan nga, shout out pa kung masuki diri sa viewers no ko. Masuki na ko Digo City, Davao del Sur. Ayan. Nga, sa mga nakutana sa mga location, taga Digo City ko guys, Barangay Sunuan First Camp Street, Labina Compound. Barangay Sunuan, Digo City, Davao del Sur, Mindanao, Philippines. Ana, yan. Pinamo mga friends ko ha. Ako ay Facebook, Eric Hilot, ang Venecia. So ayun, maghilot ako guys, shout out po sa lahat. Labi na yun ang ako ang lahat mga OFW, God bless po niyo. Shout out po sa top 5 countries viewers na ko, Malaysia, Thailand, India, Indonesia, Philippines. So ayan, so maghilot ako guys, love you guys. Hindi mo siya pwede maalaman, baklat na. Kung dili niyo mo makuha, niana na lang, kanina lang ituyo. Kung di naman ipatuyo, kari na lang. Ang kaning isa kakamot, ituyo. O na, irog gamay, irog. Ito, irog. Ampo lang dyan ta, ma'am, ha? Ampo lang dyan, ayaw dyan. Wala pag-asa. Lugay na natin pamatibigay ko, no? Higot naman yun niya. Huwag madakpi. Balik siguro kabitin. Ilaksahan na lang kamay mo. Huwag kami, kita na siya. Sige. Inayin lagi rog. Kana, okay na kana. Hindi ka mga? Okay na. Dali lang kapos natin para makakita. Kasi tingin ko na yung gano'n. Irog na ito kamay, ha? Dito ka na. Ay, ano lang. Tawag ka lang. Yan eh. Ano kamay? Kamay lang. Sumuli na bulog mo eh. Ano yung tinatangan mo? Pangalan mo? Tinawan? Ano yung tinawan?
Madlo ka gurem-gurem. May nagpapakuan doon. Kay, gusto ko lang gurem-gurem. Gusto din na. Ano, Jay? Ha? Ano ba? Hindi na siya magandang isa man. Hindi ka di ba agad? Ha? Sige lang, punta lang. Ha? Hindi ka kuha sa kita. Oo. Sakit-sakit yun na siya. Punta lang kamay. Mga skit tayo. Hindi na siya maana ba? Mga skit. Isip ko dyan sa anak o anak. Ako, ba't masakit na function na siya? Pag masakitan ka, boto sa bot, okay pa na. Pag di nakasakitan mo, ano yung pinakalisod. Eh, kinahanglan pa man mo agad kag masakitan. Pero wala man siya sakit, alam mo na. Wala na siya sikuan. Pero mo na nakaipid niya pa na. Nakaipid niya. Untol ko na. Nagigagod na na. Ang sa oras na nagaligo sa Yan. Puntag. butag lang. Banta. Sa una, Okay. Mao man yung hanggang hindi siya hindi kita pwede maligo kuto, hapon, gabi eh. Wala siya rin. Pas mo ang lawas. Kaya maningil niya sa madugay. Kung nagkapasa taghapon, nagmasa, hapba, munas, ligo. Pagkapot sa time, maningil na. Dugay, pinoon. Pero pag singil, hindi na kakahinamdam na. Sa una, ang himdaman mo, kato na isang adlaw da, naligo, magugo. Kato na yung mapasangilan, ta isang adlaw, pero di na mao. Dugay na gina, ningil na lang ba? Kaya kung batanon pa puta, di mo ko na maipit. May power pa mano. Nawa kang tubig ko. Sabi ng panamuta. Tubig naman eh. Ano ko kung mamuta ka plus? Ano mo rin? Pahilot na may dito ilapan. Nagparang yung hilot tayo ba? Dapat na sige hilot ya. Inaanak naman niya paghilot. Nasa ganang Dugay po kayo. dali at kinahuman. Ikaw sa oras. Nag-alay man na. Dali na kaya. Ikaw sa oras. Wala talagang dali ah. Inaanak lang siya. Hilot. Nahuman. Wala na. Kulo po. Kulo. Ayan. Ano, di mo na kulo po. Nga naman sa likod ang panel board. Punta naman eh. Maman ang disyawa. Dili niyo na ipahilot. Kaya nung pagsakit. Dala-dalaw na sila siya. Dili na siya maulian kay naghilot. Nga na ayaw ka pa kay sakit. Aw, di.
Di ano na, imo ano na. Wala na, mga manay. O na dyan na. O di wala, ang namay sayon-sayon, pinreliver, sila ginom, ano. Laot na din na. Pero ano na yung nakakuha na dun. Nakakuha na. Sakit din na, pero Ilang kayo na ito tinodon, kay. Sakitan mo ka. Oh, hirog kamay dito, hirog. Hirog kamay. Hindi pa. Abagal lang. Ikaw lang yung gunit, kaya para makakontrol ka. Kani ay lang ng hirog, kari lang. Kaya? Kaya lang na inlap to eh. Okay na. Okay na to, sige, okay na na. Hirog kamay. Ano yung kamot na to, kaya? Ano eh? Lingi to 3 speakers to, ma. Kaya ni mo lingi speakers? O, ana. Sige na. Balik to, balik. Ana doon. ang dito man, kanya man. Hindi ako nakita ng mga mungkin. Ibalik ang kamot mo isa. Hindi siya maskitan dia, o hindi siya maskitan sa kapitan. Tanga, diya ang kamus na. Mungkin niya. Diri tuyok man eh. Pero siya. Yun lang, di pa na mauron. Yung ano kapag hilot ito? Ha? Ito, magkatuan juga dyan sa kapag hilot. Dito, dire, no? Kaya kinaingnan mo nga dire. Testimonya mo nga ako ang mga customer nga nahilot na ako. Halo na sila sa kong style bang hilot-hilot yun. Mani mo daan, 15 minutos na eh. Di kaya na eh.